Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam non potest esse diuturnum qui non sub spiritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kun wa si kamaturan ni pasukan. Ang atong Ginoong Hesus sa San Mateo 22:29 biningon, daghang nangasayop tungod kay langgi sa likway ang puong sa Dios ug ang gahom niini. San Mateo 22:29. Naiso nagdapit kami kaninyo ning atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko, atong ablihan sa pagampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios langitong Amahan, Yahweh, way sinugdan ug way katapusan. Yasua Jesus, way sinugdan ug way katapusan. Espiritu Santo Paraklito, way sinugdan ug way katapusan. Nagatuo nagalaom na higugma kami, O Santissima Trinidad. Padala ka namo ang kahayag sa Espiritu Santo, nga samtang magtuon mi sa imong mga pulong, amo ning mapuy-an sa mong kinabuhi, wag amo sang ipaambit sa uban nga nagkinahanglan. Ginoong Dios, panalangin ni kami, nga mong pangamuyo dungga, nga maug daw na unta ang gubat sa Ukraine, Russia, ang Israel, Iran, China, Taiwan. Libo-kalibo ang nangamatay, O Diyos. Sa Salmos 46:9, ikaw nagingon, ikaw ray makaugdaw ug makapahunog sa gubat. Musa nangamuyo kami Ginoo, nga hatag ka namo ang kalinaw, panalipdi kami. Gamo sang gipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, nga sa iyang pagampo, nganha siyang anak, dili siya balibaran. Mahal nga inahan, iampo kami. Ngadto si mong anak nga mong tinguha ug pangandoy, tagan mo kami pabor nga sa imong anak nga kami magpadayon sa tulumanon ug buluhaton sa kaluwasan. Nga mong may panglawas, panalangini, O Dios, o gatagi kami og paglahutay sa pagalagad kanimo. Kinigdanan na mong gipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoo ug Manunubos. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niya uban nato sa Bradaling Bakalso sa mga Catholic lay ministers nga motunga sa bukid kada Domingo, magda sa kasaulugan sa pulong. Unsa maning kasaulugan sa pulong? Mga matang sa pagampo, pamalandong sa pulong sa Dios, giaprubahan sa mga arsobispo sa Pilipinas o giyuyunan sa mga kura paroko. Bradaling Bakalso. Yan niya sa si Bradan Kugtas nga daghan-daghan maning radio station, mga 12 ka istasyon nga gisalmutan nga doon na sa siya mga pangutana niya. Niya atong ipahinumdum nga karong Miyerkules sa Badles, Marso 5, sugod na nga atong mga paglantaw o pagpamalandong sa kasakitan ni Jesus. Nga na duyog sa ta sa atong mga sakripisyo ug halad sama sa mga pagampo, paglimos sa mga kabus, o masubsob nga pagkalawat sa mga lawas sa Ginoo, aron maandam ta kanunay sa mga gasa nga magamit nato para sa uban nga nagkinahanglan. Kinigtanan na mong gihalad kanimo Ginoo. Unya niyaman si Brad Aling Bakalso ato sang matagad niya sa di patamag sugod niya sa tay recognition, mga pasalamat sa talisaynon tungod sa mga pangalagad galang sa mga kabus nga nagkinahanglan. Ang atong mayor niya mo si Mayor Samsam Gulyas. Matanon o madamguhon kayo nakadawat nga sa mga awards, Asia Pacific Luminar Awards, Youth Care Development Award, Cell of Good Governance Award,
usa sa labing taas nga award alang gika sa nasudnong pamunuan ngadto sa mga local government units. Unya iya gyung gi lantaw unsay maugda, unsay mathimo sa panggobyerno sa syudad nga maibot gyud ngadto sa mga kabus sa kabukiran, 22 ka barangay doon ay mga barangay sa bukid. Unya giabagan sa siyang kapika si Honorable Ria Aquino Gulyas ang congresswoman sa 1st District ug usa sa mga nakadawat og award sa being active and dedicated congresswoman nga mo si Honorable Ria Aquino Gulyas. Unya giabagan sad si Mayor ni Vice Mayor Choi Fernandez Asnar nga maligdong sad matinabangon sa mga kabus. O ang mga councilors, well, morning musunod, si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, akong pagumangkon, Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, Gail Restauro, Tony Rocky Bas, o si Alito Bacaltos, Dexter Daan, o si Stervi Ilanan, o si atong barangay captain EBC President si Josefina Conchel nga automatically member sa council. So naghiusa sila ron pag pabutyod sa mga halad, labi na sa programa ni Mayor Samsam ang aksyon agad, labi na doon ay mga simbakulang mga sakit na mga tambal gikinahanglan na resita o doon na ba'y mga kalisod gid sa pagkaon sa mga bata matubag dayon sa action agad program ni Samsam Gulyas nga itong mayor. Nga ito sang greeting ni Sterfi Barino, Lito Barino, nga malagaron kayo sa Council of the Leyte. Siya may panguho sa Council of the Leyte, konsiho sa mga laiko. O usab ni Sulping Algiri, o siyang asawa diya sa San Fernando nga matinabangon kay Caritas. O si Emilia Albano, Emily Cabrera, o mga Catholic Faith Defenders nato nga di nato manganlan karon pero nga atong tamad sa ginawa dili tamad Tagalog tamad sa ginawa malagaron kayong matong presidente sa CFD Cebu Original mo si Brad Adam Ampere o mga kaubanan. O niya, di ta maglangan atong matagadayon si Brad Aling Bacalso. Brad Aling, may gabi. May gabi, Brother Sok, ug may gabi sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibya ni atong istasyon DYRF Radio Puwersa. Nya atong ipabaw nga ni ataron nagsukad sa studio sa DYRF. Brother Sok, doon ay nakita dito sa Facebook or social media, doon ay mga tao nga nagbuak sa mahal nga birhen nga estatwa kundi larawan. Kaya ilalaging gibase diha sa Exodo 20 nya 3 atos 4 kay lagi mahug lagi kuno og Dios kana Brother Sok. Palihog kuno Brother Sok, ipatinaw kuno na kung unsay but pasabot niya na. Ang atong mga kaigsunan nga ng Catholic sa dungaling, with due respect to them, namo ko'y mabasa sa Biblia. Nga gingon nga, ang tanang larawan mga Diyos-Diyos. Ato na basahon niya sa Salmos 96. Ang tanang mga larawan Diyos-Diyos. Mo sa larawan ni Jesucristo nga itong Ginoo, sa mga Birhen, mga santos, Diyos-Diyos na, matod Manila. Ato nang mabasa sa Salmos 96:5 naingon kayang tanang mga Diyos sa katawhan mga larawan man, pero kini pagkasulti ha, what is spoken specifically, it should not be understood in wide stream but particular. Nga gisgutan din nga ang mga Diyos. So kanang larawan sa mga santos dili man ang mga Diyos. Kayon sa may kalainan sa larawan sa mga santos ug larawan sa mga Diyos. Nasa Salmo 115, 1-10.
ang mga Dios-Dios, mga linilok nga larawan, nga way gilarawanan, o way kabuot na itiil, dili makalakaw doon ay baba, di makasulti. Nga naman ay kanang atong larawan sa mga santos makasulti nila. Nga mo na ilang sumbalik, basta nga, mauni ilang katarungan. Nga ang tanang mga Dios-Dios sa katawhan, mga larawan man. O sa may nakapahimo sa larawan, nga naa sa Iglesia Katolika, nga dili matawag o Dios-Dios. What specific reason from the scripture that proves that the images done by the Catholic Church are not idols? Unsa may timaan nga kanang atong larawan nga butang nato sa mga altar, atong giukbuan o gihatagan og pagtagad o pagtahod nga dili na Dios-Dios. Kay ang Ginoo may nagsugo. Unang bahin sa Deuteronomio 32:4, ang Dios dili mugsugo og dawtan, dili makasugo og sayop, labi na dili makasugo og bakak. Mao nang Dios. Yan isugo man siya ni Moises. Genesis 25, 17-18-19. Moises magbuhat kag sinalsal nga larawan sa kirubin. Unya, ibutang na masig kakilid sa balang kahon sa kasabutan o mabutang panahon nga makadungog ka sa kung tingog mangita ka, pangita lang niya na. So, mo ning gisulti sa Ginoo nga siya gyud ang nagsugo sa paghimo og larawan nga mga linilo. Larawas kirubin, sa mga kirubin, anghel. Ya sa Ezekiel 41, 18-19, sa tibuok Israel, usaray templo nga mao ang naa sa Jerusalem. Dahil ang templo sa Dios, matod pa ni Ezekiel. Igsulod ni mos templo sa Dios na idako kay ng altar. Og nailarawan nga linilok sa kirubin, larawan sa dagway sa tao, larawan sa simbolo ni Kristo, og gitawag ni og dapit nga sagrado, tungod kay ang Ginoo nag-ingon. Nasa mabasa na Salmos 34, 4-9, ang akong makaaway magdag martilyo og maso, og musuod sila sa kong templo, dugmuko nila ang akong larawan, matud pa sa Dios, ug sila akong makaaway. O si, giisip sa Ginoo nga makaaway niya kadtong mudugmok masipala sa larawan nga gipahimo sa Dios. Unsa nang larawan nga gipahimo sa Dios? Ato na nasgutan. Ezekiel 41, 15-16-18. Sulod sa templo, dakong templo. The only temple of Jerusalem is the temple of God in Jerusalem. Ang uban nga na nagsinaguga nga sa atong bahin sa ato, mga kapilya pa. Pero usara ang templo. Nga matod pa, ako nagtemplo. Nga akong kaaway musud, magdagmasog, martilyo, dugmuko nilang akong mga kinulit nga larawan, matod pa sa Dios. Sila akong mga kaaway. Og mahimo bang gamiton sa Ginoo ang iyang larawan gipahimog milagro? Mahimo. Asa mabasa na sa Números 21, versikulo 5-8. Mingon ang Dios kang Moises, nireklamo ka Moises nga daghan ng nangamatay sa desierto nga inyong gilatas padung sa Kanaan. Ako magaingon nga mapahunong na paghimog sinalsal nga larawan sa dagway sa bitin, ipaliko sa kahoy. Og ako ng panalanginan, og bisan kinsang hipakan, og himatyo nigod sa paak nga mala sa bitin, pasudunga sa larawan. Lipay si Moises. Ug pag-adto niya, daghan na kayong naglitad tungkol gihipakan og bitin nga mala at padung nas kamatayon. Iyang gidaitol og ipakita ang larawan sa gipahimos Ginoo. Nipangon na ayo siyang sakit. O tanan nga himatyon nga hipakas bitin, malahos magid pagkamatay. Pero makatanaw na sa larawan nga gipahimo sa Dios, maluwas. Og nawagtang pagani gyud ang mga bitin. Niya kanang kahon sa balang kasabutan, nga ang larawas kirubin nga gipanalanginan sa Ginoo, gikawat. Gikawat sa taga Bethsemeses, 1 Samuel 6:19, ilang nakuha
ug ilang gibugal-bugalan. Nasukong Ginoo. Daghang kay nangamatay. 70 ka mga tao nangamatay diha. Tungod sa ilang pagpasipala, pagbugal-bugal, niadtong kahon sa balang kasabutan nga dunay larawan sa kirubin. Sa may mensahe nga makuha nato nga dunay larawan nga giangkon sa Dios nga iya dili na Dios kay siya nagsugo. O sa Deuteronomio 32:4, dili mo sugo ang Ginoo og sayop, dili mo sugo og dautan, pulos maayo. So di modo ningon ang Leviticus 19:30, you must respect my sanctuary. Ningon ang Ginoo, kinahanglan tahuron ninyo ang akong sanctuaryo. Unsa nang sanctuaryo? Altar, ano na yung mga larawas, kirubin. So, ato nang hatagan og pagtahon. Kaya kung dili na mamutahod og muhimog, pagtamod niya na, silutan tas Ginoo. Na di mabasa, na sa Ezekiel 28:18. Ngayon ang Ginoo, nga ang akong mga butang nga sagrado, tagda sa balaan nga paagi, mabalaan ka. Ug magapasipala ka ganyan ang mga balaang butang akong gisgutan matud pa sa Dios, sunugon ta ka, padadan ta ka kayo aron pagsunog kanimo. Diyan mo na. Grabe ang isulti sa Ginoo nga hatagag respeto ang mga butang nga sekreto. Nasa na sa Book of Wisdom 8:6 tudling 10. Mingon ng Diyos, ang mga butang nga sagrado, balaan na paggamit, kay mabalaan ka. Kunin mo ng pasipalahan ng mga balaang butang, silutan ka. So, mga igsoon, lahi ang Diyos kay sa larawan nga gipahimos Ginoo. Kay siya nagsugo o gipaagi sa Diyos yung gahom, pagmilagro sa larawan niya gipahimo. Mao na itong tubag o niya si Brad Dan Kugtas nga tagad na to. May gabi Brad Dan, may gabi andam na kasi imong salot niya na. May gabi Brusok og sa tanang naminaw sa Kabisayag Mindanao og sa atong amigo kayo nga imong ko-angkor sa tulong katiyang pagtuo nga Katoliko Brad Aling Bacalso kanil taga probinsya Subo sa bisan asang dapit maabot sa broadcast sa DWRF mayong gabi kay natong tanan. Brad Sok, di pa ginato malikayan nga atong simbahan dunay mga imahe nga nag-viral nga matud pa naghimo og mga milagro or dunay mga milagro nga makuha. Dito malakayan dito sa Quiapo ang Black Nazarene nga may matud pa ni Jesucristo gidugupan sa minilyon ka mga tao. Dili sa upon panahon sa kapistaan dugupan pod ang larawan sa mahal nga birhen. Sa Sugbo di pod mabantog o di pod ma-deny nga ang balaang monumento ni Jesucristo gitawag Santo Niño dugupan po na sa mga tao. Sa ato pa kining tulo nga mga larawan nga akong ginganlan puros giila nga mga milagroso o milagrosa. Now ang Biblia nag-ingon nga ang tanang butang ibabaw sa kalibutan mga tunaw nagbalik sa Dios. Unya ang mga larawan kay butang man pasabot matunaw gini. Aron di matunaw bersok nagbalik sa Ginoo pangutana dadon ba ni didto sa langit ang mga larawan nga naghatag og mga milagro nga atong giampingan sa atong simbahan. Ang atong ikatubag niya na, brother, nothing is impossible with God. Nga may dili mahimo sa Dios. Pero kaning mga butang nga alang sa katawhan ni sa kalibutan, iya sa nas kalibutan sa ilang katuyuan. Palitan makakita sa kita sa larawan ni Jesucristo gilansang sa krus. Nga napuno sa mga samad. Naaman na yung mensahe mo kung kanato. Muna mabasa na to sa Roma 3:23. Ang tanang taon nakasala ug nawad-an sa maya sa Dios. Apan ang tanan usab mapasaylo pinagi sa pagtubos og dugo ni Kristo. So lantaw na to siyang kasakitan. Musuden sa tungunahon og kasing-kasing nga mao ni ang akong manunubos. Mao ni akong mangluluwas. So tungod siyang gugma kanako. Tungod sa gugma niya kanatong tanan. Mosa na dayon ang panghunahuna nato nga nalimot ko da nga wala ko kaampo ning atong magagahom nga Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. So sugod din tagampo by the external sign reminds us to prayer. So mo ni ang katungdanan sa mga ingnon nato katuyuan sa mga
larawan sa mga santos nga mahibaw ta silang vida o kinabuhi. Tanaw ta sa larawan ni Santa Teresa de Avila Talisay, daghan kay siya mga milagro. Ug dako kayo yang ipakita ang pagkamapobsanon siyang kinabuhi. No siya, my humility and prayer, I attribute that as the cause of inspiration. Lain sa itong muadto na sa gingarian sa langit. Naabli ang langit, matod pa ni San Juan 6:9 og 10, naabli ang langit, ug nakita ko ang daghang makalag sa mga santos nga sa dinhi pas kalibutan gipamatay sila. Ug dito sa langit ako nakita, nagampo sila sa Dios kini mga kalag sa mga santos. Ug nagampo sab sila sa Dios para kanatong mga buhi. Giampo sa ta. So mo ni makita nato dito sa langit unya mga kalag sa mga balaan, dili mingon nga malarawan sa mga balaan, sila gyud. So meaning nga ang mga butang giagdas Ginoo, gibuhat sa Ginoo, doon ay iyang kugalingong katuyuan. Nana sa Panultihon kapitulo 16, versikulo 4. Nga tanang butang gihimos Ginoo alang siyang katuyuan. Pero kining larawan nga sa kalibutan para man nato nga masudong painomdom, dili man nato giila nga Dios ug buhi na. So para na sa kalibutan. Pero kadto-ngadto na sa gingarian sa langit, lain ang larawan nga ito makita, dili larawan nga patay, kundi buhi nga makita dito sa langit ang mga santos. Muna nga katong ikatubag sa may pagkutanan ni Brad Dan Kugtas, niya balik na ni Brad Aling Bacalso. Doon na pa sa follow-up question, Brother Sukato, sa paminahon si Brother Danny. Oh yes, palihog Brad. Diya sa Mateo 1:23 banso. 21 nga 23 pataas numero. Dunay gianak ni Maria, nya dili tao mo'y dangan kundi anghel gyud. Matud pa sa anghel, kining bataan nga gianak ni Maria Jose nganan Jesus o Yaswa. Sa ato pa katong bata gingingan la na Jesus. Unya, naglalis ang mga tao karon gumikan kay ang singgit sa mga tao dili naman ang iyang pangan. Kung imong itandi nga to sa mga apostoles, naging pun nga walay laing ngalan gihatag sa silong sa langit nga kanato makaluwas sa ngalan ni Kristo. Mabata siya bradsok, madako siya bradsok, Jesus gay ang pangan. Kaysa wa paga siya mahimugso, Jesus naman ang gipangan sa anghel niadtong gibuntis ni Maria nga mao si Jesus. Karon bradsok sa ato nga panahon, ang isinggit sa kinikatawan Santo Niño. Di na ito madinay kung sa Spanish Bible naagi ng Santo Niño, pero wa man ilahos. Kaya ang Spanish Bible, kung imo nang ilahos, Santo Niño de Jesucristo man. Sabot ng Santo Niño, nga gianak ni Maria, usa ka balaan, nga mao si Jesucristo. Unya ang sampit sa mga tao karon di na maglitok, sangan sa bata nga mao si Jesus, kay ila ng hunungon, kay dito na sa Spanish Bible, litoko na ang Santo Niño, nga gingana sa imahe. Pangutana bradsok, dili ka ta mabypass ani sa anghel? Kay bisan katong bata nga gianak ni Maria wa pagi matao ginganlan mag Hesus. Unya karon sa Espanyol man ni kuha ang Santo Niño gingan mga to sa imahe ug mao na may giabiba ang Santo Niño kun imong hubaron balaang bata pero wa na ingan. Sa Biblia sa atong tinuhuan o sa mga Kristiyanong tinuhuan pareha man ang atong more or less Biblia. Sa San Lucas 2:11 nga tusunahan, litok man yun, El Señor Santo Niño, Señor Jesus. Sa ito pa, kining Señor, Ginoo man Señor, Lord. Ya, Santo Niño, El Redentor, Jesus. Gihisgutan yun nga, manunubos o mao ni Jesus. Wala na sa Lucas 2. Wala nga, kanang atong pagsangpit og Senyor Santo Niño, para na masangpit as Ginoo, Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, dili mo gamit kanunay sa dakong pagtahon nga, O Yahweh, mingon mata, langit nung Diyos Amahan. Hari ni Kristo, Ginoong Su Kristo. Busahay mingon ta, Ginoo, nga hari sa mga hari. Wala tuloy tukang Jesus, pero understood nga atong gipasabot sa atong pagampo, si Su Kristo na siya. So doon na tayo mga gingan nag-replacing
from proper name to the rule of this person. Palitan mo yung ta, manunubos ko, luwasa ako. Wa man natungan li Hesus, pero nahibaw na tagkinsa na siya. Mao manunubos mo lang ang Hesus, gilisa na itong manunubos. Ya, sa Pinadayag 17:14. Daghan na makig-away kang Kristo, mga lalaing harian. Pero siya ang kordero mo daog kanilang tanan. Oh, wala naman ang lig Hesus. Kordero naman. Pero nibaw ng kordero, nating kaniro, Lamb of God, kun kordero sa Diyos. Kanang kordero, nating karnero mo na, sabi ni siya. Si Jesus po na, pero ang gigamit ang kordero sa Diyos. Muy mudaog kanilang tanan. So mo na nga, understood sa itong nga kanang kordero, Jesus yun na siya. Pero wala itong anli. Mo na replacing his role from his proper name. Proper name, Jesus, Yeshua. Pero may mong gamito na to, Ginoo ko. Oh, manunupos ko. Hari is mga hari, kaluy ko. So all this thing, kining mga pulong atong gipuli, ang atong gitumog na si Kristo yun. Paganganlan siya o asang basa. Isaiah 9:14. Alang ka na to, naghimo ang Diyos og milagro, nga birhen manamkon, ang birhen manganak, o gangan sa mong bata, Emmanuel, nga sabto ng Diyos kauban nato. O so, nana say replacement. Yan ay Jesus, kuha Emmanuel. So mo na nga, dili malibog ang Ginoong Diyos nga maminaw nato niya na kita tingali marag malibog-libog tapi no. That is usual practice of our devotion. Oftentimes we do not call Yahweh, we do not call Yeshua, we do not call Espiritu Santo Paraklito. Igor tamingon, makagagahom kaluy ako, manunubos pasiluwa ko, Ginoo kaluy ako. Muna mga replacements from the proper names, Yeshua, Yahweh, o Espiritu Santo Paraklito. Gilis dan tog lain ngangaan o pulong, pero siya ra ang ipanungdan nato. Dili na kontras balang kasulatan. Kaya sa makadaghan ang mga balaan, nagampo sila, singgit sila. Ginoo nga makagagahom, luwasa ko. O wa may kag Amahan, Yahweh, luwasa ko. So, dili na makalibog sa Ginoo. What is something name or not name addressed to Him, God understands so much. Kasabot yung ginawa na. Dili na to libugo na itong ulingon. Kaya nabalakat, nagbasig din niya kasabot Ginoo. Mingon ta, Senyor, oh, Lord, Cordero. Oh, yeah, kanang Senyor Lord ba na? Yeah, ang Cordero, Lamb of God ba na? So, di mo do, we sometimes nga dili ta mo litok sa ngan, kundi unsa ang role nila sa tulo ka persona. So muna atong tubag sa pangutana ni Brother Dan Kugtas niya, balik sa ta ni Brother Aling Bacalso. Dengan salamat Brother Sok sa imong patinaw sa mga pangutana ni Brother Danny. So ato sang i-recognize ang mga tao nga naglantaw karon sa atong Facebook Live na si William Abadjes, si Konsyel Rudy Kabigas sa Talisay, o uban pa nga nato mga kaigsunan, o si Brother Jen Emperto naglantaw karon sa atong Facebook Live niya, og iyag yung gipada ang pangutana sa atong mga kauban din nga lay minister diha sa St. Joseph Parish Tabunok. Brother Sok, na iyang gipada nga pangutana nga pila man day ang ka-version ang Biblia niya, ngano man kuno nga diha sa Biblia kanang dunay Deuterocanon nga libro kun apokripa, wa ang Mateo 17 bersikulo 21 ug Juan kapitulo 5 bersikulo 4 nya Buhat 3 kapitulo 37 unsa may hinungdan nga wala man mabasa o wala man matali sa ubang mga mga version. Unsa may doon natin yung mga Biblia nung linga na nakuwangan o nila ma-appeal sa ilang. Kaya palitan kini nga akong gigamit gani, kuha man King James Version Cebuano.
Mm. Nya katingon nimong San Mateo 17:21, wa naaman. Ang San Mateo 17:21 naaman. Ingon diri, apan kining butanga dili mahimo kun dili pinaagi sa pag-ampo ug pagpuasa. Naaman. Unsa pa ba to sa ingon wa? Kuan kining San Juan? 1:5:4. O pa atong basahon. Wa ko no mabasa sa ubang version. Na ato sa ning atong tiwason ning 1:5:4 ha. Mm. O wa ba ni ining kining King James version? Kuan ni version ni sa Protestant. Pero akong gigamit para nga pamilyar sa atong mga igsuon nga non-Catholics nga uy, ba din na pareha lang mabati ang ako gisulti sa ilang libro. 5 to, mati Juan 5 no? Oh. 1:5:4. 4. Oh, tanado. Na may 4. Kay may usa ka manulunda nga magkanaugan sa kaliguanan sa natudlong panahon. Ug mukutaw sa tubig busa bisan kinsa nga mo'y makauna sa pagkanaog human makutaw ang tubig ang sakit niya ng tahuan na mamayo. Unaman. 1:4. Muna ka naingon niya nga na misprinting tale na kaya gani King James version gani labaw na sa Catholic version kay gikuan gina gisugag gina kanang gibalik-balik og tanaw og gisusig unsay na limtan. Ug kani kunong buhat kapitulo 3 bersikulo 37. O tanaw na to. Buhat kapitulo 3. Bersikulo 37. O atong basahon duling kay nawagtang ba na? Buhat Yeah, 3 bersikulo 17. 37. Ato 37. Okay, ito basahon ang buhat 3 27. 37. 27. Buhat 3 37. Oh, pero ang teksto ni Ruling makabot og 37 26 naman. Wala ka. Mo ni naglibog siya ini. Kana Nya kana iyang ipangita nga 37 wa sige na bisag sa Biblia kutob ra gyud 26. 26 sa gyud. Oh, dili na punan kay diri narban na pinadayag 22 19:20. Ayog punin na nga akong libro ha. Lain kay nga dili gikan ako matud pa sa Dios. Mura kutob ra 26. Ngano mangita matag 37 nga kutob man 26. Okay. Naapa gyud siya laing pangutana gisumpay niya pangutana brother. So Oh. ang iyang pangutana ka number 2 nga pangutana unsa may hinungdan nga wala man patya sa Ginoo si Lucifer dihang nakasala man unta nga nanintal palihog kuno brother Sok ngano nga kuno patya si Lucifer nga nanintal man ta. Tagsatagsa na to duling limitado atong kaybaw. Kanang nangutana wa na kaybaw siya kinsas Lucifer. Si Lucifer di naman amoy nga niya. Kaya kanang Lucifer gikan na sa Lux Ferry, the bearer of light. Niya pagkahimo niya pagkasa, nga na siya angel of darkness. Sa ito pa, anghel, diablo, maninintal, dragon, bitin nga karaan mo na yung mga nga niya. Pero nabaw kinsa na siya? Unsa na Lucifer? Anghel. Ug ang anghel, espiritu. Ug sa espiritu, dili mamatay. Asa mabasa na sa San Mateo 4:24. God is spirit, the angel is spirit, and the spirit cannot die. Espiritu gani di na mamatay. Di na mamatay ang espiritu. Busa ka ng iyawa, anghel man as kayag, na yung munang anghel kangit-ngit, magpabilin na siyang espiritu, di na mamatay. Muna nga nung wala patya, lamlahom ng pangita ni mo na nga nung wala patya. May Ginoo, ako may pagbubuot. Mingon niya Ginoo kung may pagbubuot ng dilipat yun. Bitaw, ang yawa doon ay rules kalibutan na nasa Santiago 1 versikulo 2 nga ang maninintal ng mga yawa doon ay tuyo nga gilusad sa kalibutan aron pagsulay nato kay dili man makaangkon ang taog langit kung dili siya mahimong mananaog sa pagsulay. Asa mabasa nas pinadayag 21:6 Ngayon Ginoo, the overcomers. I will give him the water of life. The overcomers. And he becomes my son. And I am his God. Ningon ang Ginoo, kadtong mananaog sa pagsulay, gantihan ako sa tubig sa kinabuhi.
ug siya mahimong akong anak. Ako mao ang Dios matud pa ni Kristo. Di kanang teksto mo ni gipangita asuban asa mo basa nga si Kristo miangkon nga siya Dios kana. Nasa pinadayag 21 bersikulo 6 ug 7. Balikon na to nga kung makaibaw tag unsa espiritu dili ta mangutana nganong mapatya kay ang espiritu di pa na mamatay. God cannot undo what he has done. Sabi ni siya na dili usban sa Ginoo ug laing kahimtang ang humana ihatag niya. Ang yawa anghel na kanya do espiritu o ang espiritu dili mamatay. Basta dito pagkutana nganong patyon man. He cannot undone. He cannot dili niya ka usbon paghimo iyang gihimo nga kana espiritu. Niya sa Santiago 1:2 ang yawa maninintal. Musuway na kanato. Aron mahimutang angayan sa pag-adto sa langit kinahanglan tang mananaog. Unsay puong ni San Pablo sa pagsulay 1 Corinto 10:13. Sulayon gyud kamo sa mga tintal pero ayaw kalimti di mo hatag dili mo tugot Ginoo nga tintalon ka labaw sa imong marangan ug andam siya paghatag kanimo og suporta sa pagpanalipod ug pagdaog sa mga tintal pinaagi sa iyang ngalan. No, 1 Corinto 10:13. So naagi tintal pero dili ta mapildi anak kamauta makakita ta si Yahweh. Maong pagsangpit dayon sa ngalan ni Jesus. Oftentimes and the demon run away. Dagan ang yawa. Basta kadungog sa ngalan ni Jesus. Muna itong ipambit ni sa nanungutana doon nga itong amigo. Ha? Jane Empuerto. O, Jen. Nya na sa ilas nga pangutana brother so. Ang iyang pangutana diri nga dili ba day gyud mamatay ang yawa? Dili. Upat yun as Ginoo. Ang Ginoo dili makahimo. God cannot really undo what He has done. Ang iyang himong mga anghel, espiritu man na. Ang iyawa, pagkahimong anghel na hipabili ng espiritu, ug yan ang patyon sa Ginoo, dili na siya katuhuan. Kaya naman, iwa siya katumban sa whatever the nature what He has done. The nature of angel is spirit. Wa mahimuan yan tao. Kitang tao, mamatay man ta. Ang ato ng lawas. Kaya nga itong kalag espiritu, di misa na mamatay. Naman na sa Biblia. Okay, Doling. Ato na ito bagyang pangutana. Kayatag na to ni brother Danny kay murag Dunay pangutana. pundok bersok na dili mutuo sa ngang Jesus. Kay para nila ang ngang Jesus ngans mananap nga mao ang kabayo. Nya kay dito sa Israel hinudiyo man tong pinulungan gituk no sa anghel dili Jesus kundi Yahshua. Naam na sa tugon si mga apostoles bersok nga wala nay laing ngalan. Sa ato pasabot nila nga katong gilitok sa anghel nga Yahshua mao no gito ngalan nga mulukop sa tibuok kalibutan di na pwedeng ilisdan. Pangutana bersok ngano man tuod nga nahimo man ang Jesus nga Yahshua man ang gilitok sa anghel. May nang pagkutana ni mo, Bradan, nga ang ngan samahan mo ng simingan sa bandan. Yahweh. Yawa. Nangutana si Moses, what is your name, O God? And God answered him, Eye, Asker, Eye, this is my name. Kasi ito ba kino? Ako ang mao ako. Muni ako ngan. Huwag ito ng paminahon ng sultiha. Ako ang mao ako. Di man ngan. Pero sa ngingan na ito, Jewish or Hebrew language, kanang ako mao ako. Si Moises mingon, wadto ko sa katawan. Mingon ko sa katawan. Siya mao siya. Ang litukon ni Moises nga siya mao siya, upat ra na kalitra. Yud, He, Waw, He. Yud, He, Waw, He. Gikan sa Iye, Asker, Iye, mangusulti na si Moises ikan persona. Siya nga mao siya. Ang niya siya nga mao siya. Mo'y nagpadaan ako. Pero sa Hebrewanon, upat na nakalitra. Yud, He, Waw, He. Niya malitok man na sa mga Hebrew people. Kanang Yud, He, Waw, He. Malitok na siya Yahweh. Siya nga way sinugdan ug way katapusan. Muna nga, ang iya nga Yahshua, Hebrew word na siya. Niya, may batasan nga mga Hebrew i-translate nga to sa Grego, gikan sa Grego i-translate nga to sa
kining Latin na lingua o sa uban nga pinulungan. Mo na nga ni so sa Hebrew Yeshua. Ang nga niya sa Hebreo Jesus. Dili na ako na nakatuntuon ba sa kog pagkatuon ko senaryo, nakatuon ko Grigo, tuon ko Latin. So nga niya sa Grigo Jesus. O niya sa kining lingua Latina Jesus. Skinat sila Jesus. Sa English Jesus. Muna, we respect the variety of transform another word to another language to another language. Pilita ka ng kipas. No? Sa may ka ng kipas. Ngayon, ang niyangan Petros. Oh, sige ka kipas na Petros na. Yes, kinat sila Pedro. Oh. Ya sa kining origin nga Grigo, bato. Bato man as Pedro. Daghan ang mga pinulungan apan ang atong na andan nga gigamit sa ngan nga Yeshua mao ang skinat sila Jesus. Sa English Jesus. Oh, so mo na gigamit na nato. As usual nga ato nagigamit dunggon ginas Ginoo gikan sa matinuurong pagbati itong kasing-kasing. Kay maton bas Ginoo dili man ang pulong nalitok si mong baba kundi ang gibati sa imong kasing-kasing sa pagtuong pagsalig kanako. Muna akong paminahon. Muna lain sa tingalingan ng mga insik sa angaan sa Ginoo pero kasabot ang Ginoo. Tingali sa nangisulti sa mga German sa angaan ni Jesus pero kasabot ang Ginoo. He understands everything. Muna nga ang imong pangutana nga nung na Jesus man na nga Yeshua man na. Oh, because that is the transliteration or somewhat from one language to another. Kanang Yeshua sa kinat sila mao ang Jesus. Sa in English, Jesus. Ang ato, ang gisunod na to, kinat sila, Jesus. So mao na siya from Yeshua. So mao na nga ang mga tao dili sa tingali angay malibog kung wa sila katuon sa Grigo, wa katuon sa Hebrewanon, kinahanglan mo respeto sa ta kadtong makamabasa Grigo, kamabasa Hebreo. So these things, there are distinctions which the same being that we call on. So doon na pa kayo pagkutana? Sa dili pa nato kay nakaibaw ko nga doon na ni follow up si Brother Danny. Sa dili pa ato sa ni-recognition ang mga kaigsunan nato nga naglantaw karon sa atong Facebook Live na si Undo Jaime diha sa Kibawi, Bukidnon. Jaime Tabura, Tanilon. Mayong gabi diha ug kini si Alan Bacalso. May si Brother Sammy Dilbo diha sa Lagtang Talisay City, Cebu. Niya si Tia Masing sa Kanlulawan. Mayong gabi ka natong tanan nga nagtan-aw. Nato ibalik si Brother ni Kugtas kay mulag doon na si follow up question. Okay. Kanang di amgos Biblia brusok makalibog. Kay ang atong simbahan na mungingi ginas daghang mga imahe. Unya, ingon sa mga maalamon kung asa gani ang imong giatubang or unsay naa sa imong kasing-kasing, katong naa sa imong kasing-kasing mo imong gilantaw. Pasabot brusok nga kung ikaw nagampo unya na-concentrate ka diha sa imahe, pasabot ang naa sa imong kasing-kasing ang imahe. Unya ang kaalam 14-11 brusok nag-ingon na diha nga mga kalag sa taong buang nangasangit kuno sa larawan. Halawom ang iyang mga pulong pero matulki bunsad kay doon na magiuban nga ang ilang konsentrasyon na agi nagpunting sa larawan wala mo adto sa kining gilarawanan. Si Apostol Pablo nag-ingon nga maalam sila apog nakailagan ni sila sa Dios. Apan wala nila pasalamati ingon nga Dios hinuno ang ilang una na nangitngitan kang ilang gialagaran kadto naman gihimos kamot sa tawo. Dili naman ang magbubuhat nga naghimo sa mga butang nga gihimo gikan sa kanang gibuhat gikan sa kahoy padung sa larawan pasabot nga kadto kuno naghimo sa tanang mga butang mayo ang sambahon. Pangutana ni Brasok, duha man ni ka mga magsusulat nga nagsaway ngadto mga tao nga nagsimba or
concentrate nga to sa larawan imbis ang gilarawanan tuan ako nung nag-concentrate diya sa gilarawan. Unsa may imo ikatulbig na dito? Ang isulti na ito labos na ang kabubuton sa Ginoo. Na sa Isaiah 55:8. Kung sa ipong sa Ginoo, ang inyong hunahuna, dili mo akong hunahuna. Ang inyong pagi, dili mo akong pagi. Ingon sa kataas sa langit ikan sa yuta, mao ang gintang sa gilayon sa inyong hunahuna o akong hunahuna. Hay may labaw ang hunahuna ni mo tao o akong hunahuna. Diyari, kung butaan tami kong kita ka, labaw ka Ginoo, kay kagawin naghihimo na mo. We should remember, God is everywhere. Nasa Biblia, nasa Jeremias 23:24. Ang Diyos nasa tanan. Tuwas langit, niya siya ta upisag-asa. Even the universe, God is present there. Muna nga, kung ang Diyos nasa tanan, mahimo sa iyang pagbuot, nga in the presence of the larawan nga balaan, mahimong nasa siya diha. Kung una'y mabasa na ito sa Biblia na sa kining Exodus, nga diyang ningon ng Ginoo, Moises, makadungog ka niya. Sa imong pagigsulti ka na ako, mubawas kong tubag, kadungog kas kong tingog, pero di ka kibawag, hay ko. Diingi ka na akong tingog. Niyong Ginoo, sa mutingog na ko, yawa ka kibawag, pangitaan na. Ang labing duol ni mong maabot, diyan ang tinguga. Duwawa na. Muna, makiksulti ng Ginoo, tingog niya tingog, pero ako kita ni mo Ginoo, siya pamigita. So pagkita ni Moises, dito mas larawan si Kirubin. Nga ang larawan si Kirubin, nisulti. Larawan biya na ha? Oo, isang lakawdan, kaya karapay ng utana yun. Oh, yeah. Siya, muna siya ang kumbasahon niya sa numero 789. Numero 789. O pagsulod ni Moises sa balong-balong, kaning balay alampuanan nila, o pagatiguman nila, aron pagkiksulti kaniya, unya iyang hidunggan ang tingog nga nagsulti kaniya, gikan sa ibabaw sa halaran sa pagpasiguli, katong Holy Tabernacle, nga diha ibabaw sa arka, sa pagpamatuod, o gikan sa tiliwala sa duha kalarawan sa kirubin, ang Diyos nakiksulti kaniya, kang Moises. Kisa ni sulti? Ang Diyos. Pero di ni paagis Ginoo ang iyang pagsulti, gikan sa babas duha ka kirubin nga larawan. Kung sa may message na, God is everywhere. Kung ang Ginoo mo manahan diha sa lamisa, umans konsagrasyon, nahimo na sa Ginoo, yes. Mahimo sa Ginoo. Nining atong gihimo, one of the examples, nga naman, nga Ginoo nagsugo naman ni Moises. Panahon nga makiksulti ko kanay mo Moises, makadungog ka, pero di ka kibawag hai ko. Pangita, kung nangita as Moises, ay manintingog ka. Katong Holy Tabernacle, kahon man tos balang ka sa labutan. Nga masigkakilid na ang duha kalarawas kirubin. Nakita naman ni Moises, nga ang nagsulti, ang baba nga naglitok, baba as kirubin nga larawan. Yeah, kasupang litas Ginoo na. That is miracle. Well, nga milagrong mahimos Ginoo pagpahibaw nato nga kanang mga butang nga sagrado may mong gamiton sa Dios iyang tuyo. Sama na tong gihimo niyang larawan. Larawan sa bitin pag ito. Gigipalikos og kahoy. Ingon ang Dios, ako ng panalanginan kanang maong larawan. Bisag kinsang hipaakan nga himatyo na patanawa ug makakita siya sa maong larawan. Di kay siya mo lingi, di siya motutok sa larawan, di siya mayo. Oh. Nagi kasabutan gisulti Ginoo kinahanglan mo tan-aw gyud ka. Oh, pasabot nga the presence. Pero nining atong gibasa sa numero 789. Nga Ginoo namulong kang Moises kadungog sa tingog wa siya kakita. Pero ning Ginoo pagintaan na. O pag makita niya dito diay sa duha ka larawan sa kirubin. Nga ba nagsulti dungan ang duha ka kirubin. Nga ang tingog sa Dios diha pinagi sa ba sa duha ka kirubin. Di makaingon ta nga God uses the image of cherubim. God uses niya tong larawan sa katong gipakita nga to sipakan. Larawan matos bitin pero gipanalanginan mas Ginoo. So nakalagbot sa mga bitin nga mala. Okay, niyaman si Dennis Dong. Pero Brother Sok, ni upo sa mga oras. Suli kayo dong wa ko kalanta ikaw may mlatula. Dito salamat kayo ka atong salamatan ng atong manager si Father Philmar Phil
nasa programa sa Father Phil. Nindot kayo sa DYHP. Ang iyang pagpambit sa maing balita sa Ginoo. Nya to sa salamat idong Lapi. dong Lulong Lapi og si Brother. og si Brad Julius Kaputulan og si Dudong Lapi. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato uban nato ron si Brad Aling Bacalso Dan Kugtas ug Dinis Bagong Nabot di nakapil kay naabot ng atong oras. Mga pasalamat nato. Siya mo taron sa San Jose. San Jose Recoletos nagi room for the Catholic Faith Defenders Bible Study. Dugay na kaya na 1940s. 1940 pagsugod sa Catholic Faith Defenders, ningon yung mga pare nga Recoletos. Kung dunay Bible studies sa mga Catholic Faith Defenders, anak yun sa Recoleto gahinig yung lawak ang mga Catholic Faith Defenders. It has been long time ago. Wag yun usap. Bisakin sa superior sa mga Recoletos, Recoleto Order of Recollects, nagitay lugar pa sa Catholic Faith Defenders. Unsang ilang pagtamod sa Catholic Faith Defenders Cebu, kaya this is original. Ang tanang mga Catholic Faith Defenders Pilipinas almost started from Cebu. Cebu Catholic Faith Defenders, panahon nila ni Attorney Kamiran. Melquiades Comeran, Attorney katong Tumulak. taga Lapu-Lapu, Tumulak. Si Uban pa, Attorney Matthew. Attorney Matthew. Si Uban pa mga abogado nga talamdon kay kuyog nato. So mao na nga pinumduman ta nga ang atong mga Catholic Faith Defenders kada Lunes kag baro say adto sa gigamit ang silong adto gyud simbahan. Pasigaon gyud na suga. Ma-imagine mo kada kugas to na Catholic Faith Defenders may nag-Bible study. Kinalahayag yung sound system i-own. That is how the Recollect Order Fathers give somewhat special touch of the value of Catholic Faith Defenders Original Cebu. Gitagan gitag panahon. Salamat kayo sa itong mga kaubanan. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbo tapuhon, nining katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Diyos magapanalangin ka nato. May gabi istanan.